Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, Magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala, usa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta, aron ang gahom sa Dios, ikapadayag diha kaniya. Human niyag sulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta o naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tawo o giingnan. Lakaw, panghilamos didto sa linaw sa siluam. Kini nga lana, nagkahulugan og pinadala. Busa, milakaw ang tawo og nanghilamos. Og unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana. Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? May miingon, Mao kana siya. apan ang uban miingon. Dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tawo mitugan. Ako bitaw, ang tawo nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa siluam ug panghilamos. Busa miadto ako og nanghilamos. Unya nakakita na ako. Unya, ilang gidala ngadto sa mga Pariseyo ang tawo nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana pag-usab sa mga Pariseyo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mutuo nga siya buta kaniadto, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tawo og gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag. Tinuod nga siya among anak, og tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod. Nganong makakita na siya karon? O kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan alang siya. Kay but-an naman siya, ug makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Unya, gitawag na usab nila ang tawo nga nahimugsong buta ug ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tawo mitubag. Wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana. Unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag. Gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og giinsulto siya sa mga Pariseyo. Ikaw ang tinun-an ni adtong tawhana, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nataw ka og nagtubo diha sa sala, ug karon magpalumaluma kag tudlo kanamo? O gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga ang tawo nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tawo o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tawo mitubag. Si Jesus miingon, Nakakita na ikaw kaniya. Og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo.
Ang tao miingon ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus.